Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Lausal. Nga maghatod sa labing dagku'ng mga nangunang balita nga may nangudanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Kapitan sa Barangay Gunob, Dakbayan sa Lapu-Lapu, gipasakaan og upat ka mga kaso sa Dakbayan subay sa pagtugot nini nga mapalunggan ang Municipal Cemetery. Kasong usurpation of authority, direct bribery, kalapasan sa Republic Act 3019 kung Anti-Graft and Corrupt Practices Act o ingon man kalapasan sa Republic Act 6713 kung the Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Gipasabot ni Attorney James Saison sa City Attorney's Office nga ang tulo ka caretaker sa Municipal Cemetery ug ang usa ka konsyal parihong mitumbok kang Fontanusa nga mao'y naghatag og pagtugot nga mapalubngan ang Municipal Cemetery atol sa pandemya bisan kung gipasirad-an kay wa nay bakante. Si Kapitan Fontanosa sa text message mipahibaw nga dili lang siya muluwat og pamahayag kabahin niini. On the basis sa assessment nato dinhi sa city, naagid na ay tulubagon ang barangay captain, and whether maskin unsa pa na nga political affiliation sa usa ka kapitan or usa ka empleyado, if naamang gani, trabaho pud sa mayor to protect the interest of the city. Tanang barangay sa Mandaue City ano nagihapoy aktibong kaso sa COVID-19. Apan gikalipay sa mga opisyalis ang pagminos gyud sa gidaghanon sa mga bag-ong kaso sa mga nagpositibo. Itandi sa gidaghanon sa mga natest na. Ang report ni Nico Cirino. Sa datos gikan sa Mandaue City Hall, 198 na lang ang aktibong kaso sa COVID-19. Tanang 27 ka barangay, dunay aktibo nga kaso, lakip na ang City Jail nga may usasab ka kaso. Labing daghang active cases ang barangay Kabangkalan nga gisundan sa barangay Hagubiao. Sa kinatibukan, may 2,139 ka confirmed cases ang Mandaue. Sa graph sa mga aktibo nga kaso, mabantayan ang pag-ubos sa gidaghanon niini, itandi ni atong peak sa buwan sa Hulyo nga may kapin sa 800 ang active cases. Samtang gibutyag sa hepe sa diagnostics and tracing team sa syudad, maayong kalambuan ang gidaghanon sa mga nagpositibo sa ilang mga natest. Tungod sa sub-sub nga contact tracing, ubay-ubay gihapon ang matest matag adlaw. Kung sa diagnostics and testing ang ato ang based sa ato ang records gikan sa September 3 up to present, dili gid nimo minus sa 30 adto sa 50 ang ato ang matest in a day. Sud sa pipila na kaadlaw, nagkaminos ang dugang mga kaso nga napuno sa syudad, itandi sa nahaunang mga buwan. May adlaw pa gani nga usa lang ka bag-ong kaso ang napuno. Bisan sa taas na nga ato ang testing rate ni saka-saka na ta padulong sa atong target nga moabot atong tag 100 jud nga testing. Nakita gyapon nato nga bisan og taas na kayo ang atong gipang test, gagmay lang gyapon tong resulta. So positibo na sa atong kuan sa ato ang syudad nga nasunod yun sa ato ang gikampanya. Giauhag sa syudad ang katawhan padayon nga musubay sa mga health protocol aron kalikayan ang pagdaghan pagbalik sa sakit. Uban ni June Sulon, Nico Cirino, Balitang Bisdak. Taliwa sa pagplati na sa curve sa COVID-19 sa Dakbayan Cebu, dili gihapon ang ayan nga mo kumpiyansa. Kini ang ipadayag ni Dr. Mary Jean Loriche, ang Chief Pathologist sa Department of Health DOH-7, subay sa nagkaubos na kaso sa coronavirus sa syudad. Matod niya, gikinahanglan nga musunod ang mga tao sa health protocol aron masustinihan o mapaubos pa gyud ang kaso sa COVID-19. Walo na kadlaw suka gipatuman ang MGCQ sa Cebu City ug sa mga silingang syudad. Usa sa gimugutan sa health expert ang pamaagi sa paghipos sa minatay nga kinahanglang mahasubay sa lagda aron malikay sa posibleng pagkuyanap sa kagaw. Kini subay sa paghaya sa panaylawas sulod sa kapilya apan nasuta nga positibo di ay sa COVID-19. Ato yung ilimit
ang ato ang paghaya possibly to 24 hours. Kaya nga naman, that will also, help us understand nga tanan manggod suspect for COVID. So, COVID is an infectious disease. So, dapat in 24 hours, ato yun ang ihipos ang atong patay. Pipila ka adlaw sa dayo ng pagsaulog sa adlawng natawhan sa mahal nga Birhen Maria, imahin sa Birhen sa Simala giingog mihilak og dugo. Si Chelo Valiena sa report. Karong adlaw gisaulog sa simbahang Katoliko ang pagkatao sa mahal nga Birhen. Septyembre 6, samtang gipahigayon ang nobinaryo sa pagsaulog sa iyang adlawng natawhan, giingong mihilak ang mahal nga Birhen sa Simala. Nagtuo ang magtiayong Virginia og Dodong Baes nga dugo ang gihilak sa imahin sa Birhen. Dili mahulagway ang gibati ni Dodong nga sagol kalipay og kulba. Gani uwa sila makatuog ni atong higayuna tungod kay sentro sa ilang hunahuna ang paghilak sa imahin. Samtang si Virginia, gikulbaan apan nalipay sa samang higayon. Makin kung unsa may message Mama Mary kay naman jud natulog gikan siyang pilok ba niya naman jud murag ana jud ba na dayon sa pikas po dugo jud so sa na kunho na dugo jud nga. Gayong dili kini ang unang higayon nga mihilak ang imahen. Apan karon lang kuno nga dugo ang nimigawas. Nana man na siya. Nahilak man na siya na anong dugo man. Nga kasagaran luha ra man jud ya den sington ra siya mura na nakatugog kay dugo man. Samtang si Staff Sergeant Ronnie Cue, tourist police nga nadestino sa Simala, malipayon sa talagsaong hitabo nga iyang nasaksihan. Usa siya sa gipatawag, dihang nabantayan nga may luha nga migimaw sa mga mata sa mahal nga Birhen. Sa kadugay na ko na-assign dire, kato pa ko naka-witness ba og tinuod nga tagmilagro ang kuan ba ang mahal na Birhen. Dili man makaingon si Cue nga dugo ang migawas sa mga mata sa imahen, apan alang kaniya, bulahan siya nga nakasaksi ni ini. Giablihan siya pero i-picture ra pero wa gyud nga gihilabtan tong kuan ang katong pag kuan ako mo to ako gibidyohan. Mingaw ang sud sa shrine sa mahal nga Birhen tungod kay gidili man ang pagpasud sa mga deboto sukad sa buwan sa Marso. Gidili na usab ang mga sakyanan nga makalahos ngadto sa shrine. Gikinahanglan pa silang mulakaw og 1.2 kilometros aron makasud sa simbahan ug makapanagkot. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Pagpangaligo sa mga public beaches sa Lapu-Lapu City, alang lang yun sa mga upunganon. Kini nasabutan atol sa tigom uban sa mga stakeholders niadtong miaging Biyernes. Si Luan Mirondina, adunay report. Sukad gipaubos sa MGCQ ang dakbayan sa Lapu-Lapu o gitugutan ng maka-operate og balik ang mga beach resorts. Ubay-ubay na ang nagpanikad nga makapag-beach outing. Apan ang crisis manager sa Lapu-Lapu City na Jel Banasya may pahibaw nga limitado lang ngadto sa mga upunganon ang mga public beach. Hinon mamahimong makaligo sa mga private beach resorts ang mga taga-laing dakbayan ug laing lungsod. Because in the resort we have implemented or required minimum health standard. Number 1, kinahanglan pre-booking. Okay? Nganong mag-booking ka aron mahibaw-an nato na 50% ra gyud ang makasuod sa beach. Mo na section na we have to check. Mahibawan man nato og mga ligo og dili. Mahibawan man gyud na maggrupo, no. So dili gyud na sila pabalikon gyud na sila. Dili sila residente sa Lapu-Lapu. Matod sa crisis manager, hayan masayon ang contact tracing kung ugaling adunay magpositibo sa mga beachgoers nga dili taga Lapu-Lapu City. Gawas sa mga health protocols nga gipatuman sa mga pribadong beach resorts, gidugang sa crisis manager nga sa maong paagi, mabuhi og balik ang income sa mga beach resorts ug mutuyok og balik ang ekonomiya sa dakbayan. Gihimugatan usab ni Banasya ang kamahinungdanon sa pagsulob og face mask bisan sa mga nangaligo sa dagat. Ligo kag dagat, paghuban nimo ligo, pag face mask. Pagkaon ka, of course magkaon ka. Pero at all times, palihog lang pag face mask. Gipasabot ni Banasya nga dili na buot sa syudad nga musaka og balik ang gidaghanon sa mga COVID cases sa dakbayan. Sa pagkakaron, 143 na lang ang active cases sa 2,188 total COVID cases tungod kay ang 1,939 naka-recover na. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina,
Balitang Bisdak. Usa ka doktor nga pangulo sa Military Hospital kinsa naka-recover sa COVID-19. Midonar siyang convalescent plasma. Mipaambit usab siya siyang kasinatian kung giunsa niya sa pagbuntog ang kagaw. Ato siyang ila-ilahon ining report. During that time kasi, nakapanganak lang ng misis ko with our first baby. So, I actually fear for my family. For myself, not actually because, like I said, I always believe in God. God is bigger than COVID itself. Dakong hagit kang Major Giancarlo Cabanag, isip Pangulo sa Tambalanan, ang pagsiguro dili lang sa iyang kaluwasan kung dili kaluwasan usab sa mga sundalo nga ilang yatiman sulod silang pasilidad. Tungod sa ilang pagpanerbisyo, wa siya kalikay ug ang iyang makauban nga naigo gyud sa COVID. Apan inay maluya, nagpakaligon siya aron makapadayon sa iyang tahas. Usa sa ligong gihimo ni Major Cabanag sa iyang paglampos batok sa sakit mao ang pag-ampo sa labang makagagahom. Containing the virus is the essential component in fighting this disease. Karon nga maayo na siya, iyang gipaambit ang iyang plasma sa gipahigayong bloodletting sulod sa AFP Central Command. Ang mga sundalo nga naka-recover na sa COVID ang mipaambit usab sa ilang advokasya. Nining panahon sa pandemic, dako kayo og matabang ang ingon ini nga kalihukan. We are very happy with the blood donation drives that we have. We are very grateful to government agencies kagaya sa ato ang Philippine Air Force, no? AFP nato, and the PNP, the Air Force, everybody, they are really very helpful in making sure that we have ample blood supply for our people. Samtang gisubhan usab ang Health Workers Hub sa Camp Lapu-Lapu. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Way nalapas nga banaod ang pag-extract o pagda og dolomite gikan sa lungsod sa Alcoy ngadto sa Kauluhan nga gigamit ang gihimong white sand beach sa Manila Bay. Gipasabot usab kini sa MGB7 nga way o dili makadaot sa marine life ang dolomite. Ang report ni Faye Marie Dumabok. Gipasabot sa kadaguan sa Mines and Geosciences Bureau kon MGB7 nga base sa Republic Act 7942 kon Mining Act ang mining activities diha sa Pugalo, Alcoy nga naglambigit og large scale ang national government agencies sama sa MGB7 ang mohatag og permiso. Mao nga ang MGB7 ang nihatag og ore transport permit sud sa kaduhana ka higayon aron dadon ang tag 3,500 wet metric ton nga processed dolomites ngadto sa Manila alang sa pagpaanindot sa Manila Bay. Ang paghatag sa OTP gihimo nitong Agosto 26 ug Setyembre 4. Dugang pasabot ni Engineer Arman Maliksi, ang Chief sa Mine Safety, Environment and Social Development Division sa MGB7, nga taod-taod nang nagpadala og dolomite ang maong mining company sa lain-laing lugar, sudugawas sa nasud. Adunay mineral production sharing agreement ang mining company sud sa 30 ka tuig tali sa gobyerno. Ug aduna usab mineral processing permit ang planta gikan sa MGB nga mo expire sa 2023 pa. Balaod nag-ingon nga ang misyo ana ang regional director. So we are just following what is written in the law and in the procedure. Legal man gid na siya, sure man gid nga legal kay naama na siya gikuha sa area nga permitted, meaning to say gitugutan sa gobyerno. Sa iyang bahin, si 3rd District Provincial Board Member John Ismael Borgonya kinsa unang namahayag nga muhimog pakisusi nitugan sa GMA TV Balitang Bisdak nga wala sila himuong investigasyon. We're caught by surprise, kalitan lang ta. So, mo na itong statement at the time. Ang good thing na po na, at least ning gawas ang MGB, ning pagawas og statement. Itubag ang atong mga pangutana. Samtang si Chudina Vea, ang coordinator sa Philippine Movement for Climate Justice, Cebu Chapter, padayon ang hinaot nga susihon gihapon ang panghitabo. May malipay sa nganong moatras na ang provincial government para mag-investigate. But we will not be cowed. We will pursue. Dolomite, ang chemical composition na is calcium
magnesium carbonate. So karon mo na nga to na siya sa bukid. Pero ang iya yung original nga kung asa siya na porma ana dagat. So by logic, ang napurma sa dagat, ibalik nimo sa dagat, madaot di ang dagat. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Family Dumabok. Balitang Bisdak. Samtang cease and desist order sa operasyon sa mining company dito sa lungsod sa Alcoy, sama sa pagkubkob og dolomites nga dadon dito sa Manila Bay, gipakadaog ni Governor Gwen Garcia karon lang hapon. Samtang lahom nga investigasyon ang gimando sa gobernadora alang sa legal nga lakang nga sagupon batok sa nalambigit nga mga ahensya sa kontrobersyal nga isyu sa kalikupan sa lalawigan sa Sugbo. Ania report. Wang kapungi ang kadismaya ni Governor Gwen Garcia atol sa gipatawag nining tigom tali sa mga opisyali sa Mines and Geosciences Bureau 7 dito sa Kapitolyo ganinang buntag uban ang mga representante sa mining company sa lungsod sa Alcoy. May kalabigitan kini sa mining operation nga gihimo aron gamiton ang mga minerales alang sa pagpanindot sa Manila Bay. Giangkon sa opisyal sa MGB7 nga sila ang naghatag og ore transport permit sa minerales sanglit na aman kini permit gikan sa uluhan nilang buhatan. Hinoon human sa meeting giingon nga dili na mo issue og OTP sa mosunod nga shipment. Kana gong MPSA kanang gipasikaran nga aron makamina ang usa ka kumpanya, dili man gud na MGB diri. Sekretary ra may makakuanan og presidente. Ang OTP lang kanang pagtransport ba pagdala. Gipadayag ni Atty. Marino Martin Quilla sa provincial capital nga wa magpaibaw sa LGU ang mining company o bisan ang naisgutang ahensya mahitungod sa kalihukan nga nagamit og natural resources sa Sugbo. Busa mimando ang gobernador nga ipahunong dayon kini. Pinagi usab sa executive order nga ipagawas karong adlaw. Pointed out by the governor that there were violations committed in the issuance of OTP or transport permit transporting dolomite from Alcoy to Manila Bay. There were legal and environmental laws, rules, and regulations that were violated. Dito na nausab karon sa legal team ang mga kaso nga posibleng isangat sa mga naa sa likod sa giisip nining paggusbat sa kinayahan sa Sugbo aron lang mugwapa ang ubang dapit. The governor has instructed the legal office, the provincial legal office, to prepare whatever criminal, administrative, and even civil cases against persons responsible for this illegal act of transporting dolomite to Manila Bay for aesthetic purpose. Lakip sa imando sa gobernador ang pagpahigayon og aerial survey aron masuta ang gilapdon sa danyo sa dapit. Diin gipahigayon ang mining activity. Even if there is a permit, granting argument that there is a permit, kinahanglan yun makonsulta sila sa LGU. Kaya ang LGU mangyod mao ni naa sa moy manubag sa ilang mga constituents. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Walo na usab ka bagong mga kaso sa COVID-19 ang natala sa Negros Oriental. Unog niini mga locally stranded individuals. Ang usa overseas Filipino worker ug ang usa person deprived of liberty sa Gihulngan Police Station. Sumala sa Provincial Health Office, duha ka mga LSI ang niabot sa Pamplona gikan sa Quezon City niadtong August 26. Duha usab ang gikan sa Bulacan nga mipauli sa Bai City sa samang petsa ug laing duha ang gikan sa Muntinlupa nga taga Sibulan. Pulo sila mga asymptomatic ug gi-isolate na karon sa nagkadiiyang pasilidad sa mga LGUs. Samtang ang OFW anaa sa isolation facility sa Negros Oriental Provincial Hospital. Sa laing bahin gawas nga nagpadayon ang contact tracing, giimbestigahan na karon ang posibleng pagtakod sa virus sud sa prisuhan sa Gihulngan Police Station. Kinihuman magpositibo ang 55 anyos nga lalaki nga nasikop gumikan sa kasong illegal possession of firearms and ammunitions. Nunot niini miabot na sa 145 ang kinatibuk-ang kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental. 22 ang aktibo, 119 ang nakarecover na ug 4 ang nakalas. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. DSWD7 nawagan ngadto sa mga UCT beneficiaries pagtuman sa kitakdang schedule sa pag-claim sa ilang mga cash assistance. Kaya masigurong mapatuman usab ang physical distancing samtang payout sa dugang UCT beneficiaries sa gikatakdang unta karong Sabado apan nauswag kini sa laing schedule. Si Luan Mirundina adunay live update. May Bab gitataw sa taga DSWD7 nga ma-accommodate man unta nila ang tanang mga UCT beneficiaries nga nakaschedule nga mo-claim sa ilahang cash assistance niadtong Sabado kung ituman pa lang ang mga tao sa ilahang schedule ug napatuman unta ang physical distancing. Kini ang sitwasyon sa atubangang bahin sa usa ka government bank niadtong Sabado sa hapon dihang naabdan sa RTV Balitang Bisdak. Sa kadaghan sa mga tao, wala na natuman ang physical distancing. Apan sa telephone interview sa Information Officer sa DSWD7, Lea Quintana, nga niadtong Sabado nakaschedule nga mo-claim ang 3,675 UCT beneficiaries sa ilang cash assistance. Ang naasoy mga beneficiaries gikan sa Barangay Agos, Bangkal, Pusok, Kaubian, Babag, Kanhulaw, Kalawisan, Paho, Ibo, poblasyon ug gunob ug may specific nga oras usab pag-claim sa matag barangay. Supposedly kung ilang schedule mahatagan na gyud sila tanan unta. Kung wala lang gyud magkanang magdasok kay ginatansya naman pud ni kung sila ang cater sa teller kay paspas man unta ang pagkuhan ang pag-distribute galing lang kay ang mga tao mo dumog gyud sila. Gihimakak ni Quintana ang pasangil sa mga UCT members nga way klaro ang sistema nga gipatuman. Ibalik-balik na mong hangyo, no? Nga kung natay schedule, tumanon lang sa mga tao nga kanusa sila mo anha. Kung di ato na sila schedule nga oras para dili gyud ang balikayan nato ang pagdasok. Nasayran sa RTV Balitang Bisdak nga gibahin sa tulo ka Sabado ang payout sa mga UCT beneficiaries, Setyembre 5, 12 ug 19. Apan kay nakaschedule usab ang payout sa second tranche sa mga SAP beneficiaries sa Lapu-Lapu sugod karong Setyembre 10 hangtod sa Setyembre 15, hinungdan nga temporaryo unang gikanselar ang schedule sa payout sa UCT karong Sabado, Setyembre 12. Bab, hayan karong Setyembre 16, gikatakdang magtigom ang taga DSWD7, ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, ang Lapu-Lapu City Police ug ang taga bangko aron han-ayo nila ang schedule sa sunod nga payout aron malikayan nga masubli ang nahitabo niadtong nakalabang Sabado diin nagdasok ang daghang mga tao. Bab. Daghang salamat Luan Mirundina sa imong live report. Bisan ubos ang lungsod sa Cebu nga sa Modified General Community Quarantine ug limitado ang mga biyahe sa masakinan apan wa kini makababag sa mga debuto sa mahal nga Berhen sa simala pagduaw sa iyang shrine aron pagyukbo ug pagpasidungog kaniya atol sa iyang adlaw na tawhan. Si Luan Merondina sa report. Sa ubos nga bahin sa Barangay Lindugon, di inahimutang ang shrine nga mas nailhang berhin sa Simala, gipahilo na ang tent nga gibantayan sa mga sakop sa Sibonga Police Station. Mato ni Police Captain Alvino Ingito, Site Task Force Group Commander, nga paagi kini aron masiguro nga higpit nga mapatuman ang mga health protocol. Gidid-an ang mga nanagidad og 21 anyos pa ubos og 60 anyos pataas nga makasaka sa shrine. Gikuhaan usab og temperatura o gipasuwat sa ilang mga ngan ang mga deboto nga mibisita sa shrine. Natay tulo ka checkpoint na agianan para ang mga tao gyud na makasulod ang ngayon gyud na mga fitra gyud. Gikan sa nahimutangan ni Ingito og kaubanan, kinahanglan pang mulakaw ang mga deboto og kapin sa 1 ka kilometro di nahimutang ang ikaduhang checkpoint. Mga sakop sa 2nd Provincial Mobile Force Company og kasundaluhan ang gabantay sa checkpoint. Sila ang ga-control sa mga tao nga makaduaw sa shrine nga moabot lang sa 200 ka mga tao. May mga pulis usab nga nagiya sa mga deboto nga naglinya aron mopahinumdum sa pagtuman sa physical distancing. Ug naapoy EO si Mayor regarding aning atong kuan kay kalihukan karon mo na nga malinawon raman nya gamay ra gyud ang mga tao.
Itandi sa miaging katuigan nga magdasok sa shrine ang mga deboto, karong tuiga, hapsay ug dili susama kadaghan kaniadto ang mga tao. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Ana-ana sa 18.3 milyon ang natala nga nangaayo sa COVID-19 lukop kalibutan ug dulan 185,000 na usab ang naka-recover dinhi sa Pilipinas. Ang report ni Femery Dumabo. Di gihapon angay nga mokumpiyansa kay bisan kun daghan naman natalang naayo kada adlaw. Doon nagihapoy nadugang sa mga bag-ong kasos sa COVID-19 kada adlaw usab. Sa talaan worldwide kaganihang udto niabot na sa 27.3 milyones ang kritibuk ang kaso sa maong sakit. Dulaan sa 239,000 niini anaa sa Pilipinas. Hinuon dulaan 50,000 na lang niini ang aktibo nga mga kaso. Sa talaan sa DOH-7 kagahapon sa hapon, kapin 19,000 nga kaso sa COVID-19 ang anaa sa Central Visayas. Pero 1,818 lang niini ang mga aktibo nga kaso. Sa probinsya sa Cebu, dulaan 5,000 ang kaso sa COVID-19. Apan 837 usab niini ang nangaayo na. Usa ka gatos na lang ang aktibo nga kaso sa lalawigan sa Bohol. 41 na lang usab ang active case sa Negros Oriental ug wala na aktibo nga kaso sa lalawigan sa Siquijor. Sa Cebu City nitala man og kapin sa 9,000 ang kaso sa COVID-19. Apan 335 na lang ang aktibo. 296 na lang usab ang aktibo nga kaso sa Mandawi City ug 209 na lang ang active case sa Lapu-Lapu City. Sa Eastern Visayas kagabi, ana-ana sa 3,442 ang hitaptan sa COVID-19. 990 na lang kanila ang aktibo. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gipaabot pa karon ang resulta sa dugang mga swab samples nga gikan sa mga lumulupyo sa gilockdown nga dapit sa barangay Cubacob, Mandawi City. Ang report ni Nico Serino. Muabot na sa 30 ka mga mulupyo sa puro 4 barangay Cubacob ang nakuhaan og swab sample sa mga health officials. Sagad ini, nagpuyo duolang gyud sa balay ni atong lalaki nga namatay gumikan sa COVID-19. Sa unang test nga napahigayon, nagpositibo ang anak sa namatay ug naka-isolate na kini karon. Gibantayan gyapon nato ato sa tuntanod niya. Ang nakakuha lang kay coordinated man pud ang mga tao dito. Nya gato swab ta filmero 15 ka buok nya dayon nag-usab ta og line 15 kay nagpositive man to ang usa. Aminado ang kapitan nga may mga reklamo sila nga nadawat kabahin sa pag-lockdown. Apan nangayo sila sa pagsabot sa mga mulupyo tungod kay gikinahanglan kaayo kini aron ma-contain ang sakit. Wala ko na sila ilabot pero ang ato manggod kay didto manggod sila sa area. Ganang wala ko na sila ni kuan pero silingan kuan manggod ang area murag ug imong kuan nun sikitay gyud kay nga balay. Kanya mo na ang ato lang ya pagpugong sa kuan kay di sa ta gusto masimbako naan nila ya makabiktima og lain. Na lockdown ang dapit sa barangay Cubacob human masuta nga positibo di ay sa COVID-19 ang lalaki nga namatay ug nahaya sa ilang kapilya. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Multicab na tagak sa Kang Ading sa lungsod sa Siquijor. Naangol ang driver nga si Joven Arong 42 anyos nga taga Barangay Katulayan, San Juan, Siquijor. Base sa investigasyon sa kapulisan, padong mo pauli si Arong diyang nawad-an og kontrol ang sakyanan. Adunay gihabugon nga 10 metros ang nahagbungan sa multicab. Hinungdan nga grabe usab ang pagkaguba niini. Pagabot dito nakita nga ang nadisgrasya wala makagawa sa sakyanan. Nga nahuman na dahil kini og balito kausa matod pa sa nakakita sa mong dapit.
Akusado sa kasong murder og top 4 most wanted person sa Dakbayan nasikop sa mga sakop sa Talisay City Police Station alas 9 kaganihang buntag dito sa Bato sa lungsod sa Sambuan. Mato ni Police Major Gerard Ace Pilare, hepe sa Talisay City Police Station, nakadawat sila og intel report nga nagtumbok kang Richard Ben Chavez Mandal, 43 anyos, ulitaw nga nagtago-tago sa barangay Tampi sa lalawigan sa Negros Oriental ug mupauliay na dinhi sa Cebu sa iyo kaganihang buntag. Nasikop si Mandal sa Pantalan sa lungsod sa Sambuan subay sa warrant of arrest nga gi-issue sa sala ni Judge Lauro Castillo, acting presiding judge sa RTC Branch 5. Kung kaon lang ang hisgutan sa mga Pinoy kana gayud ang kinaham ug ani ay bag-o nga mamihimong malakip sa inyong listahan sa inyong food trip ang kansi ug kung unsaon kini atong sayran sa report ni Femari Dumabo. Kung kinahamo ang sabaw, ani ay angay nga idugang sa listahan sa pang food trip ang gitawag nga kansi. Tinat ang karni sa baka nga aslum-aslum ang timpla sa sabaw. Klase kini sa pagkaon nga ilado kaayo sa Western Visayas. Ang magtiayong Luella og Dave Maestri Campo, taga Cadiz City, Negros Occidental, nga niya nagbase sa Cebu sa kapin-usa ka dekada na. Ang mipaylaila sa lami ang kansi sa mga Sugbuanon sa pagsugod sa quarantine. Sharing it with their Cebu friends, Cebuano friends. So katong mga Cebuano friends nila, once makatilaw or makasaway, makakuha sila nga, oh, lami lagi na siya. So, ako sultian si Kuan. So, more word of the mouth ba? A unique dish yun, na-cancel yun ang name. Well, we did not invent it. It's something that we just shared to Cebu. Matod sa magtiayon, 4 ka oras nga gilatan ang mga pinili gyud nga beef shank. Ug aron authentic kansi ang lasa, kining batuan nga gikan pa sa Negros Occidental. Ang kanunay anaan naghatag sa aslom-aslom nga panlasa. Lasa siyang putsero o sinigang. So, 2-in-1 na siya. So, sa kansi, di ka gyud mahal kansi. Bisan ko nitong Abril pa lang gisugdan ang pagbalikya sa magtiayon sa maong kansi. Usa na kini karon sa sikat online, ilabi na sa hilig ang mag-food trip. In this situation, and if our food can give them that happiness, we are more than willing to do what we can to further extend it to other people. Oba ni Rod Prado, ako si Femari Dumabo. Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyong makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitahaw sabang atong official YouTube channel GMA Regional TV ug i-click ang subscribe button alang sa mga init ug mga nagunang mga balita ug kasayuran gikan dinhi sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga puso nato apil lang nasa gawa sa nasod nga nikisayon sa mga dagko o mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibon Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambino Rosaro. Og 108 na lang kaadlaw mga kapuso. Pasko na. Holiday sa mga adlaw for the entire province of Cebu. Kaya itong isaulog ang Don Serious Mania Senior Day. Mayong hapon, mga kapuso.